Sa ko mga viewers sa ko YouTube, Benji Talisik, Bayo Adlaw. Adto nga Sabado, pizza 24 sa buwan sa Oktubre. Na inyo makita ang kani usa ka sako mga higala, mga ka YouTube no. Kaya ba og sako gigisud, nga dilisud nga gituhan tao. Gituhan git chop but wa pa ni masuta lalaki mag babae. Gibuto lang kamot, gibuto lang tiil, no? Diyan sa may pakabahin sa may sitio Kalubihan, Barangay Talamban ning atog Dakbayan sa Subo. Nga mo ni area, habog kayo mga ka-super, pasilan mga higala. At iyaw mo na. Ay gabi kahabog kayo mong area, mo na nga diri sa may pakabahin mga higala. Mga tao ibabaw ko tanawa. Oh, walay distancing. Ha? Mo ni. Duha ka mga tao nga sila Mico Lopez o James Kelly de la Cruz. Mo'y nigiya nga nakita ni maog duha ka mga tao agunin maong tao nga gisud sa sako gichap-chap kay samtang naman sila nangitag pantat para pulutan. Mo ni nakit-an mga higala. Pagbuslot sa sako, tao na. Baho-baho na gid mga higala. Mo ni, At ang ino, ang pinakalabas ng balita karong adlaw diri sa Barangay Talamban, chap boy or lady mga ka-YouTube. Para ikaw pag-update, pag-follow sa Benji Talisik nga YouTube. Mga nag-unang nga balita, labas kibormasyon, diha kaninyo. Salamat! May nga daw.